Makatawa ko sa metro karon ba nagsakay ko gikan sa trabaho no. Baho kayo ang akong mga katapad. Sa kadugan ako sakay og kanang train diri ba dili jud ko ka kuan dili ko ka adjust sa ilang panimaho murag gibalik gyud nila ilang sinina gahapon. Ug ang ilang bra mabasa ra ba kay namong bra kay kada adlaw mag-ilis kay tungod sa kainiton diri. Unya kana ganing mag-cause ka og inconvenience sa imong katapad murag lain man kaayo uy. Kanang kanang di ba mo ana man ta sa treno kanang mo ana ta ba kanang mukupot ta kay syempre matumba ta. Hala kay nagpatong na jud iyang kamot sa kuan. Akong ulo. Wala ra gyud siya niya iyahang ang iyahang likod kay iyahang backpack kay giduot na diri sa akong broken hips. So mo nang dili gyud ta maayo atong mga kuan no kay maglisod naman tag kanang positioning. So dili man sa ingon nga kanang magdaot ta sa tong kapwa nga babae ba kay syempre matud pa ni Karen Davila nga woman empowerment lagi. Woman empowerment ba pero kuan man kanang dili ko ka gets. Kay kanang dili man ta nato i-down natong kapwa babae ba. Pero ang ako manggong na feel kay kanang dili gani sila kabantay nga nag-cause sila inconvenience sa laing tao at the same time mao kay sila kay wala sila ambot na limang angso na limang pagkaon na limang chichirya wala ka kasabot ambot oy ano sad bitaw munang kita na lang mo sabot kay kita may kuan kita may commute kita na lang mo sabot kay kita man say nakasabot pero unta dapat ang mga commuter kay dinhi daghan man sa jud ganang mga daghan gyud og kuan ba mga commuter mga passenger sa train kay tungod labi na og ting uli gikan sa trabaho so daghan jud kay pasahero. Sorry jud kay nanapong jud ko kuan ganina akong ilong sa kuan panyo kay di man jud nako murag hindi ginawa na ko ba tunga raman murag makadaot pud sa panglawas ba nalan mo ginawa gani ka inhale exhale gyud ana nya murag tunga ba masakit man akong dugan kay murag katunga ra ko mo ginawa ba ana nabo na lang gyud ko sa akong panyo ana kung kamay pasultihon unsa man kaninyo to pagingon nga baho gyud siya makarelate gyud ani ang mga taga Dubai nga OFW no kay labi na busa kaya og train ay grabe gyud na maura to marites ra ko nagmarites ra ko sa akong commute karong adlaw nga Miyerkules nga kanang lisod kay ginhawa nga katunga ra sa imong ginhawa ba nabuhian day nimo ay murag kalain man di maayo di may sa panglawas maura to